tamad sa aton nga pagpangalagad. Ang syudad kang Iloilo, umpisa banwa kadyang adlaw sarado naman kang anda nga border. Sa yudon, hindi naman makasalad ang mga taga-sagwa ka syudad sa syudad kang Iloilo. Bangad naman sa pagsaka kag kaso kang COVID sa nasambitan nga syudad. Ano gid man blahaw ang effective, no? Hindi ta pamatengkad gid, no? Kung ano gid ang effective nga pamaagi mga kabyanan para ma-contain ta ang problema, no? Yang kon giba vaccination the only way nga masolbar ta ang problema kang COVID nga dyan, no? Tingnan ang problema kay wala pati 50% up to this moment in time ang nabakunahan nationwide, no? Kag in different area ura pagani banwa klab o 30% kang total population ang nabakunahan. Example sa syudad Iloilo kag pwede ta man i-apply sa tanan-tanan nga lugar, no? Ang punto nga ti kon bawal mo ang taga-guwa magsulod sa area mo kag sa komunidad mo dyan, no? Ano gid man blaw amorang effective way? Ano ang pulos abi kang pagsarado mo kung ang bantayan mo nga magsulod regyan sa sulod rako naman banwa, no? May dapat ka bala bantayan kung diyan sa sulod gagirnetak ra kamo mga pirangga at pramati. Siguro ti adlak ang punto para hindi madugangan. So do applicable guro ra kun ura pagmot kaso kung gamay pang kaso nyo kag rako spiak nga LGU nga banwa pwede mo guro harangan kag pwede mo guro pagngan nga hindi nagmamsaladya, no? Pero ti harangan mo nga ikaw mismo mas raka banwa kaso diyan sa sulod. Istoryahan ti karon sa taga pagpangalagad, ang punto guro nga ti basi para ma-minimize ang trouble kang taho, kung hindi although hindi man madugangan, at least kung ma-minimize banwa ang although hindi man masolbar lagi, at least ma-minimize ang pagraka kung gamay man tao nagalagaw-lagaw. Istoryahan dyan banwa karon sa aton banwa nga pagpangalagad sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Gin kalipay ka Malacanang ang report mga 30 milyones ron ka mga Pinoy ang nabakunahan. Mga 30 milyones ron ka Pinoy ang nabakunahan, no? Ba, pira ka milyon ka mga Pinoy sa Pilipinas, kag kadyang adlaw may rollback sa presyo kang tanan nga produkto kang petrolyo. Sa diesel may 75 centavos nga rollback. Sa kerosene may gagamit pa kerosene kadyaw. May 90 or 90 sentimos nga pagnaba kag gasolina may 80 sentimos nga pagnaba sa presyo. Sa piyak nga bahin mga kibanan may panibag o gali nga bakuna ang Russia, ang diyang Sputnik Light mga kabyanan. Grabe ang efficacy gali, no? May panibag-os na nga vaccine nga imbento kag amo dia kuno gingamit sa Paraguay, very effective. Kag dag-an na pa kuno ang iba nga mga bakuna mga kabyanan. Iban sig advertise mo lamang tuhod ka bulong ka produkto mga pinalagka nga tagpramati ang iba tanang nga pungsod nga gasarig lang sa bakal naturak na mananda kung diin ang mas mayad, no? Pero kita dyan sa Pilipinas dawaros tanan man nga produkto ginabuol ta depende sa availability. Hay kun available dyan banwang sa produkto nga daros tanan nga
populasyon ta ma-cover na lagan na ma-cover na dayon banwa ti. Ha? Baklan tay. No? Ang importante as soon as possible mabakunahan kita tanan kag makaangkan proteksyon para effective ang mas effective ang heal as one. Regya sa pungsod Pilipinas. Storyahan ta karon sa aton nga pagpanagad kag sa local issues. Ha? Baw kahapon ko no mga kabyanan regyan sa Banwa kasi Baste may nagreklamo romanyak nato no. Ginhangkat raman ko no ni Gaspar Gaspar Icopierto, tatay ni Mayor, matanod dyan sa poblasyon kasi Baste. Hayang natabo, may dyan kabay nga mga checkpoint man sa barangay antes ka magsalad, no? Dyan sa Baste, aros tanan nga mga inner feeder roads na dyan na gina checkpoint, halin sa National Road, may harang kawayan ran, di ka pwede salad. May dyan sa nagnatag na nga one exit, one entrance, mga kabyanan or may ginatag na nga hindi pwede sudlan, no? Apang may natabo kahapon nga ang municipal health officer ng Dablangan si Dr. Babainhon, no? Paagi bla sa sangka dalan regyan sa kakanto mga kabyanan ti na man-an guro ni Gaspar Icopierto ginsita na mga tanod na gina pagi nyo tuaw. Daw mo naman blara. Na gusto nyo aw. Di blanga municipal health officer na kang imo bata nga mayor si Dr. Babainhon. Yan dat nga ngakig ikaw kung mangara si kung maagi si Dr. Babainhon. Ay si Dr. Babainhon municipal health officer. Do press laman nagasakay sa ambulansya nga anytime kung emergency, pwede mo pagyon. Di mo tanaw ordinaryo, ti mo pnuyo. Pwede, bata mo mayor, pero bisan tatay ti mo mayor, wara man ti mo ti poder sa banwa dyan. Ang poder mo lang guro, ti permila ti mo dyan isag, kang mangsita. Ha? Na, storyahan tabla dyan karon. Habi mayor sa way-sawaya man sa tatay mo no guys agi panghakyat permi dyan sa si Basti ay. Ha? Kaya kung ipakdol ka ulo ka ibang tao nga isag man pra kadlaw ulo na bay kumasarangan na ran. Do matyak mo do tana lang kay imo kamaan mag-imo kang tanan nga gusto na hambalan. Ibat na ura ran. Ay, di man mo hindi magbato taga si Basti iti. Ha? Maabutan ti mo dyan karon nga gainaway sa tatay mayor, ikaw pati mo madakop. Storyahan ta dyan karon sa tangapang panglagad. Sa piyak nga bahin daw nadilikaduhan ta Banwa kang dyan sa magbuol baras bla. Dyan sa ngaan kang dyan sa puno bla kang bakong ayon rapid sa Baldrama. Dyan sa punta kang barangay Kamansihan. May pronouncement ra before si Gob nga hindi anay pwede mukbuol dyan mo. Ha? Ti, abi pangabayan nyo si Gob for protection bikang kulasi. Ha? Basi urakmaan man si Gob ya kaya. Ay taan naman unang yan ang munong hindi anay magbuol baras dyan. Ti dabdababla, pera dyan nagabuol baras. No? Ha? Bakan tanap tiritsan niling na nagkatabo dyan na. Ginapanami nyo lang ang istorya karitsan niling ko no. Ha? Ora tiritsan niling aktual katabo ay may bulanay baras tanang katabo dyan. Ha? Ay totoo lang concern kita Banwa kagrake ni istorya ko kahapon nga mga pumuloyo dyan sa Kulasi nga kung magsigi-sigi dyan niya miyadi kun ang mga tarit-tarithila nga klase bagyo ang maagi. Ay karon kun gabundak bagyo nga dragkel panginadlaw karon. Ha? Mga kabyanan mag-agi sa palibot na kag dyan sa Kulasi kag magirnetek ang baha sa suba dyan sa likuan nas puno sa raya-raya ayon ran ura dyan ratiday etro kanyo blang bal anay baras dyan ura para ti kasulod sa gobyerno ginagamit kang Settlers Builder sa project nanda ang punto ta Banwa no hindi koon bangad nga may project gobyerno gina-undertake hindi taran ma-apply Banwa ang quarry procedure.
ang correct query procedure. Ang pagbulanay baras. Bisan may project ti mo nga ana ka gobyerno, hindi ko on bangad rapid suba dyan. Ka lang dyan, kundiin ka man, walang mabuol. No? Excuse ka rin. Una-una ka na-regulate niya ka probinsya, kag kung magbuol timok baras ng gamitan mo, agi kagin anay sa kwari nga proseso. Kung hura ka ti kwari, hindi ka pwede magkwari. Kaya hindi tanan na kontraktor may kwari permit sa sangkabar. Suba. Kung di ka ni, bakal ka sa may kwari na mga pinalangga nga tag para mati. Di anot nagnimo kontraktor settlers pandiin na mabuol baras diyan kuno sa drama dampe. Kung kapira ka mga mangunguma, mga kabyanan nga ang hura man kuno reklamo ang niya kay ang anda dyan banwa nga irigasyon maapektuhan na ang asosasyon ka mangunguma dyan sa mga lugar nga rabi padarak mo petisyon sa kay gobernador kag kay Lorin Licarda undi kani sa DENR kis amang kabyanan praspay sa Sinro nagnawakan ta Sinro mao supersede kang power nyo ang power ka provincial government kun ang sitwasyon nagawaran nga nagadegrade rin kang environmenta ang ginahimo ang ginapasugtan nga kwari kag kutkutanay baras. Storyahan tadya karon sa aton banwa nga pagpangalagad. Last day kajaragya sa Kulasi ang buy one take one ka Roming Antonio's Miracle Oil mga pinalangga nga mga tagparamati. Mga pinalangga tagparamati. Amoria ang last ang kajang adlaw, amo ang last day kang aten nga promo buy one take one. Halas 8:29 gaimaw banwa sa aten kajang nga pagpangalagad. Ang diyang si Mayor Bibong Bladhay kang banwa kang lawaan ginatutukan agid ang tanan mga kabyanan nga mga problema sa banwa mapa-health kag anuman nga concern. Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang banwa kang Barbasa. Si Bobby Nicor amo diyang masunod ron nga mayor kang banwa kang Barbasa. SB Rami ni Cesario may pagulikid gid sa mga pumuloyo kang banwa kang Barbasa. SB Rami ni Cesario si Papa Mike Pelmer Medina amot na dya ang mabinugnohon, amot na dya banwa ang mabinuligan kag dali parapitan nga SB member ka banwa it banwa it Tibyao. SBB member Bibok Waldin Lim nagakuon ng mayad nga legislasyon dalan sa kuswagan man kang Tibyao. Ragya sa Kulasi kabaligyang Omni kang tanan nga mga hardware items, construction materials kompleto manwa kag barato. Amo dyan mga pinalangga tapramati ang Omni mga ng stocks na direktagid halin sa may Metro Manila. Gaimaw sa atin banwa nga pagpangalagad ang diyang Julius Paint Trading mga pinalangga nga mga tagparabati nagabaligya kang tanan nga klase kang pinta kag kun patimpla kamo kang anuman nga kolor kang pinta rigyan kamo agto mga kabyanan kay Migo Julius. Sign Race Advertising Incorporated. Ang Sign Race Advertising Incorporated naga print kang tanan nga mga printing materials. Printing materials. Kung gusto nyo paprint ka tarpaulin, stickers, t-shirt printing tanan nga mga ipaprint agto ni si Tol Binja Polinar sa Sign Race Advertising Incorporated Centro Poblacion Colasi Antique. Ang oras sa ating pagpalagad alas 8:32 mga pinalangga nga mga
Tag para mati. Mabalik kos dilig lamang magbuhay after kang 3 lamang ka pahibalo. Standby. Partner, may ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules panlo sang protein, DNA kag lipids. Di man dayang partner nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitro tablet partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra na free radical production amo ang hindi maayos nga diet. Dali na kung magpinagusto ka lang dakda. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa hatlo kayang o. Sus, nagaiga ka na dayon mo. Vitro tablet. Amo gani partner nga dapat magtumar gid sa Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants. Amo nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakat sa mga butika. Life Extension Vitamin D3. Ngayon, ating pakinggan si Coronel of Davao City. Honestly, may ano lang ako, stage 4 breast cancer. Nag-take ako ng life extension vitamin D3. Yung last week test ko na scan, naging okay na din yung kasi ko. Wala na yung bukod sa liver, sa last, at sa spine ko. Maganda talaga yung life extension vitamin D3. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Kag para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Maayo nga balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga maiyara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukad malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Iyari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's VitaPlus mabakal sa mga masunod na poultry supply, Dija sa Banwa Kulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies, Dija sa probinsya kang Antique. Balik na manawa sa atin nga pagpakalagad ang oras sa alas 8:35 ang Evergreen Herbal Capsule. Amo jaban wagid gamitan nyo, no? Ang Evergreen Herbal Capsule, ginapanami amat-amat na repair mga problema sa lawas. Daw hindi nyo lang mabatyagan, pero epektibo yan. Immune system booster, mga kabiyanan, kag agataas ang inyong resistensya, kibot na lang kamo nami pamatyag nyo. Kag amo dyan mga kabiyanan, ang kapsula nga ang tanan nga iksi sa lawas, toxic riyan, no? Ginapanaba, kag ang tanan nga kulang sa lawas, nga kulang bi mga vitamins and minerals, pasaka agad normal. Kung hindi mo magmasakit, kay mante kunami, pangsyon kalawas nyo, kay kompleto mga vitamins and minerals ginagamit na kay dyan rin sa Evergreen Herbal Capsule, ginasupplement na, makabiyan, nanti, hindi mo masakit. Bakal kamugid ka Evergreen Herbal Capsule. Mga kabiyanan daw na bahala rin tao sa sananimiyo. Bangad mga kabiyanan, garaka kaso kang COVID, no? Garaka kaso kang COVID sa sananimiyo. Nahambal ta kahapon nga ti. Dapat ang banwa nga riya bangad video sarasarudlan, mga kabiyanan, bangad sarasarudlan kag kon nami ang management kang health protocol, implementation of health protocol, hindi raan maglabot sa makan timo nga, sobrar banwa sa 119 kaso kang COVID, gakuntis sa banwa ka San Jose. Miyata na San Jose, kay masaka, gidman. Gabi nung guanay, taho, ay dyan mga bangko, idyan ta nga transactions.
Sa nimiyong nagtunan tao ni ngalan mo. Di pwede mo't narbanwa ma-manage. Ha? Ano bihay ang mayor saka tanalagaw na kagmanagtag ka sardinas, kaahaw sardinas, instead mag-meeting kag politikan kung ano nga estratehiya i-adapt sa banwa, agad nga naba kaso ka COVID. Amo gidman jakon ang sangka local chief executive ang wara kuno banwa it political will nga magpatuman kang insakto nga mga pulisa. Ha? Mga kabiyanan. Ano hay kundiin gani tanati mo makapagwapo-gwapo kag makapagwapa-gwapa kag mga serbisyo mo nga ana makumulo kwarta managtagkaw. Ha? Kag ma-direct contact ninyo sa taho kara ang tao sa ninyo ni magpatik ninyo kag nambal nyo ay kamo man mismo lawbreaker. Basta kung ikaw opisyal, makaserbi kagid nga good example. Nga kung gahambal ka, wara itsilipon tahok ni mo, blang patitays mayor ganito ga, sunod. Wanan ti mo kasunod tahok, rahayang mayor sarwayon. Pasaway. Oh, diint na tao to, imbis kunoon tao nga magpabilin sa balay nyo. Guwa, mo dyan ay may kirita, ay tayo managtag may bagas. Ay, maantag ni mo. Sa biyak kabahin, mga pinalangga at pramati, koon ni spokesperson Harry Roque, hindi kuno banuwang epektibo ang ECQ, no? Ang pagpatuman kang enhanced community quarantine sa sangka lugar. Ginsportahan man banwa kang DOH. DOH, alang-alang di mas porta kung mauna ang kanyang pagwa statement. Ha? Na hindi effective. Kung hindi effective, kung hindi tamagimo na lang kang mga classification ka sang lugar. Karon na hindi kita gusto magimo, cry daw hindi mangli effective. Ano imo onta? Hayang ang sulog ila nakita tanan natin nga rason nga bisan pa ingden mo mga tao, ha? Bisan palagawan mo mga tao kung tanan tao bla fully vaccinated. Garing ti laban pat na banwa ora na bakunahan kumpara sa nabakunahan. Ora at swerte. Ora pa mo, boss, bakunahan, makbiyanan, ibat na natapos so ng epekto ka bakunas lawas na balik naman sa zero. Ha? Amo gid lang solo nga reason nga hindi ikaw mag-implement pwede hindi ikaw rin mag-implement kang mga quarantine kung ano nga quarantine status sa ano man nga lugar. Ti ano gusto i-imply? Kang Malacanang kang Department of Health hindi effective ang ECQ? Ha? O kung karako COVID hindi na kita mag-restrict? Ati pabayaan ta na lang mga kabiyanan. O kag taliwas naman ta na ang hambal kang Okta Research, no? Kung ta na kang Okta Research, bahol mga kabiyanan ang nabulig kang ECQ. May nabulig kahit papano mga pilangga ta pramati. Iti nakita nandang figure nga ti. Nag-ECQ sa Manila bago lang tapos. Pero ang kaso banwa kang COVID sa kanya nga mga tinion kahapon naglabot sa 18,332. No? Daw gina ordinaryo na lamang alin 16,000 pasakas 20,000 kaso kada adlaw. Naga-fluctuate lang pero amuran lang kauna ra haruson kita banwa kasing 5,000 bilog nga nasyon kadya tag 18,000 mga kabiyanan ngarak-rak nga mga lockdowns ginahimo amura guro nagtulo di sa Malacanang nabisan wanon ta ka ECQ dia ura man gyapon glitipik ano miyag diamante amura ang panghangkat karon ano ang mayad mo on time di effective ang ECQ. Ha? Fully vaccination kang tao ang dapat matabo. Oh. Garing anok nasig naman ang vaccination program ta. Oh. Pras kanya. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Kung stricto ang sangka LGU. Ha?
ang ibang LGU hindi man stricto. Although banwa nga ti bisan na ba ang quarantine status kang sang kabanwa, pero may dyan taman anta may dyan gyapot na restrictions mga pinalangga nga mga tagparamati. Garingay ang iba mga kabiyanan nga mga banwa wala man nag-istrikto. Ha? Wala man nag-istrikto. Kung luwag-luwag gani o kung gamay-gamay ni kaso ka COVID sa anda lugar, medyo baya. Ha? Lugaan man natin ang implementation of health protocols. Ha? Tigaring masarig tahaw sa gobyerno man. Kung ako man banwa, masarig tahaw. Kung tanan larad tahaw, banwa gahalong. Ha? Indirect nang larad gani bantayan ka gobyerno eh. Tigaring tindirect na rin taman. Nga may dyan, ang posibilidad nga may dyan tahaw, banwa nga bisan wanan mo kabantay. Ha? Budlay bantayan ng tao mo. Sa tanan-tanan nga tinuga sa kalimutan. Budlay ang tao bantayan. Hay hindi tanan nga oras mabantayan mo. In only 1 minute rakaran matabo. Mga pinalangga nga matang paramati kag dyan nagakatabo ang violations. Masuhot banwa sa kudalto nagsailos piyak. Guwa. Abisan gani ang diyang mga gina-quarantine. May ngagaw gid banwa kang 5 minutos, 5 minutos magwa, ura man gabantay pa ang nagabantay. Prasbi nagpersonal necesidad nagabantay. Tanay magwa tanay. Mo gani gakatabo ang pag-violate in a short period of time, ginagrab banwa kang violators. Kung gusto mag-violate. Amora ko unta nga mabudlay bantayan no yung taho noy. Kumparar sa tanan-tanan nga mga tinuga, regya sa kalibutan. Kung ka mga malamyad pa mabantay ka sa kamanara nga karabaw, man mo kundiin ta na ang 5 kra kag kung gusto magsunod kiba, dito mo lang ra bantayan. Ha? Sang ka bantay mo lang? Ang tahot na hindi mo mabantayan noy. Mga pinalangga ta permati kay ang tao ang magnabantayan mo, nagabantay man ganik nimo. Ang tao nga ginabantayan mo, nagabantay man kanimo, sa time nga diin, wara kaw nagabantay. Oras sa hatan nga pagpalagad mga kabiyanan, alas 8:45. Gaymaw sa taga pagpalagad, ang diyang, Sinunoy Julio Cesar Tanlangit, mga kabiyanan, PCL President kang Antique Kabilog nga Region 6, tadlang mangimanwa. Bona, amit pagkaon dyan sa papadons. So, dyan ka mo order sa papadons. Mga namit pagkaon, ginaraha. Nagkidyan ka na midturn, ginoy. Ginapragyahan dyan ni Wakoy, Xavier Josue. Xavier, Wakoy. Mga tinanguron nga bata, no? Ngayimaw sa at kapag palagad ang RL Cycle Parts sa Sentro Sur, talan nga parts ka motor nga mga original, dyan mamakal. Kagamuman, mga pinalang kataparamati, ang dyan Wisam Electronics. Tanan nga inog pa-repair nyo ng mga appliances, Ang balanta lang appliances. Regyan gid mapa-repair sa Wisam Electronics sa unahan kang patio. Na patio kung magpasor ka mo. Diyan sa Sentro Sur. Gaymaw man ang Gran Bakero, sa barangay Kamansian, ginapagwapas lado. Para nga kung mag-operate na, ati nami gid ang tulan nga lugar. Sentro kang turismo dyan sa Kulasi, ang Gran Bakero. Sa piyak kabahin si SB Julay di Makutak, bisan banwa ang sugo mo kay SB Julay di Makutak, mga pinalangga nga mga tagparamati, patihan nagit basta serbisyo publiko. Sa piyak nga bahin, mga pinalangga nga tagparamati, gimaman sa pagpalaganta, si SB Boy Ala Alarcon. Si SB Boy Ala Alarcon, mabinugnuhon. Gusto na may kasulayan pang ginawita, ragya sa Kulasi. Amo man mga kabiyanan, ang diyang si Mami Pilar Alosilha,
si Mami Pilar Alosilha, mga kabyanan, limag kang kababinhan sa may Sanggunian Bayan, kag amuman mga pinalangga nga tagparamati, ha? Limag kang mga kubus. Kandas magimo ordinansa. Si former SB now Municipal Administrator Conrado Mayo. Basta serbisyo publiko, Conrado Mayo. Sa siyudad kang Iloilo anay, umpisa ka diyang adlaw, hindi mo pwede salad to. Ginharangan naman tong siyudad. Ang magkanta ka siyudad, hindi rin ma'am salad. amor to sa siyudad Iloilo naman. Ha? Ang kuhon kiba, kung may proper document, malang mga kabyanan nandat nga hindi pwede ka salad. Na, ano, kung ginabantayan mo, ano ang purpose man na hindi ka pwede sadlan? Kung ginabantayan mo? O kung hindi pwede ni mo pagawaan ng imo taho? Boss, guro, no? Pero ano, guro, ang bantayan mo? Kaya na una, kung ang ginabantayan mo, dyan man lang man sa salad. May bantayan ka kung ang kaso, dyan man sa salad, raka, na, amo dyan, laban reaksyon ka taho, mga kabyanan, no? Ang restriction, hindi kasalad ang tagasagwa. Ang reaksyon kalaban tao na hindi mamapasalad nga diagani raka ang COVID sa salad. Ha? Mga pinalangga nga tagparamati. Tingnan di, paralyzed naman ang tanan-tanan. Sa syudad kang Iloilo ang pangginawi. Kang tanan-tanan. Haros budlayan na sa datong sitwasyon daw. Gaymaw, banwa si Mayor Jojo Lumugdang nakakuha kooperasyon ng kinahanglan agadasig na tanbalabot ang kauswagan. Hamo man ang Carl's Agribit Supply sa Alpha Street at ubang kang Antico. Kung magbakal kamo banwa kang bubod kang manok kag feeds kang baboy kag amuman kang magpamatsoy agto kamo diyan sa Carl Agribit Supply. Inapalagyan ni Carl Noel Buaya. Gaymaw sa pagpalagad ang diyang Melsan Paul Internet Cafe at tubang kang Shining Star. Services gina offer PC rental, photocopy, encoding, scanning, laminate, abay ang magpayde. Amo man ang Stronghold Insurance Company, Kulasi Branch. Dinang susan tambajak mo bakal insurance kit. Kung magpa-insured ka mo, ano ipa-insured nyo? Kakamo man ang Demartibal Slitson Manok and Concrete Products. Sa punta tulad yan, kung magpasibasti ka mo direksyon, magwa sa Banwa, halin sa Banwa kang Kulasi sa right side nga bahin kang karsada na gay mo bangkok nga siminto, lamisa nga siminto kag tanan nga litson manok, baboy, litson manok, barbecue kag limpo dyan mabakal. Jeffrey Martinez Balben ng Tagi mga kapin. Tumandak Marketing, ang Tumandak Marketing dyan ra sa Sentro Norte. Kung magbakal ka mo mas generators, tanan nga gamit sa panguma pangisda, diyan mabakal agto kamo sa Tumandak Marketing. Carlo, ya sitwasyon pres kakan niya. Naruyahan na ko. Oras sa atin nga pagpakalagad banwa sa atin palatuntunan alas 8:50. Mga kabyanan, jayo istoryahan tabla sa atin pagpalagad. Ha? Istoryahan ta sa atin banwa nga pagpakalagad. Ang diyang sa kaay itbal anay hakotay itbara sa may bakong river, ano ang may dyan nga daw hindi natin na makontrol ang binal anay sa gusto magbuhol sin o ang naga-advise magpamuhol. Ang atin pagkamaan sandig sa layi, it's the provincial government amo banwa may full authority and jurisdiction sa management balanay baras ba. Ang gid-report kang mga mangunguma nga saka at kutanay kang settlers builder Rigyan konobol anay bara sa may bakong hay bangad may project sanda dyan nga circumferential road halin sa kamansihan lapos kunorya sa may dito barangay Binavista. Ang puwenta mga kabyanan may uralabot pagid nga sa ubos-ubos na may garit channel kuno prote wa man ti project garit sa niling dyan may bartiranay lang kuno tabo
Ano mo, pribado, tao. Pwede barteranay of services. Gobyerno na diyang proseso, gnastoryahan ta. Ha? Anong gusto niyong tabuaw? Malemos ang banwa kang klase kung magdalang baha. Ano may special permit yung settlers nga mag-quarry dyan? Oh, may special permit? Balbahal pa banwa nga baras, mabuol na dyan dumdumabla. Dyan ka mabuol tarambak mo. Dyan ka mabuol kinugbuhos mo. Kung ang karsada, oh, may base 1 paran, may ano paran, nga itambaks na. Sa karsada, ginaubrada, no? Kung dyan na tanan mabuol, daw anok bahal, nga volume kang baras, ang mabuol dyan sa puno, bakong dyan sa puno, nga ngaan dyan sa unahan kang barangay kamansiyan. Ha? Sobrak bahal, nga volume baras mabuol dyan. Plus sa dalam, sa ubos sa lawod-lawod, pagid nga may nagakwari-kwari, kuno dyan kang kundarit sa niling lang. Ha? Mga kabyanan, we are not after kang inyo buol baras bangad sin negosyo nyo, ito tuod lang nga negosyo mo, gincam ka mo. Ura tatot labot. Kung magnegosyo ka mo, dapat masunod sa sakto nga suning kudiin ang i-aprobahan nga kwari ninyo kang provincial government. Ha? Hay karon, ang bulanay nyo't nakbaras karon, sobra paras nambal nyo nga ritsa-niling. Ay whether you like it or not, gaalpak mga kabyanan ang baras sa suba. Ha? Te, nagritsa-niling mo dyan, ura nag-agi ang tubig sa may kilid ng dike. Oh. Na, ang ana pagin ka settlers. Daw ano, krako, kung kukina kang baras, ang anda mabuol dyan. Maabot time nga ang inyo dyan, mga pumuloyo sa Baldrama, maubos. Ha? Maubos dyan rin. Mga pinalangga nga tag paramati, kabuol baras. Hindi kasaka. Tubig sa inyo irigasyon, kag ang irigasyon nyo may posibilidad tipag pa nyanan. Kaya ano pang ginahimo nyo? Ginalata. Ha? Dugangan tayo karon sapon bla sa tagapagpangalagad. Gaymaw sa atin nga pagpangalagad, ang diyang tumandak marketing, ang tumandak marketing na pahamtang sa may atubang o kon sa Sentro Norte, no? Okay. Ha. Gaymaw man, ang GMAT Auto Repair Shop, tanan nga problema ka sa rakyan nyo, basta gaba. Pakidaan nyo to kay Mat Ongon, rigto sa Sentro Norte, unahan, balay ni former SB, Conrado Mayo. Sa Pia Karsada lang garing, no? Na gaymaw man sa pagbalagad tang Ilas Bike Shop, gabaligya bisikleta, tanan-tanan nga bisikleta, mga dekalidad, rigyan sa barangay Lampotong. Gaymaw man sa atin banwa nga pagbalagad ang Nunoy Binangunan, tanan nga binangon dyan mabakal sa barangay Caridad. Ha? Gaymaw ang diyang si Bubilim, kung magpa-deliver ka mo baras, ang tunis dadang sa pradahan kang series. Kag si Niel Dakila sa Niel's Construction Supply, regyan sa barangay Biri, Barbasa, Antique. Bakal makamulayin lain nga sa isis ka baras, dyan gid. Alas 8:56. May ginsita naman to si Gaspar Ecoperto sa banwa kang si Basti kahapon. Ang ginsita na naman, no, amo ang mga tanod. Ano gusto nyo? Wow, na. Alinan man lang, hay may kalye dyan, hindi pwede kuno agyan, agin paagi, nanda si, agin palusot lang tanananda. Mga kabyanan, only God knows. Agin palusot lang kuno nanda, mga kabyanan, si Doktor
babainhon. Ang diyang si doktor babainhon. Amo dya mga kabyanan, no? Mga kabyanan, si doktor babainhon, amo dya ang Municipal Health Officer ka Banwa Sibasti. Kung ikaw ang Municipal Health Officer ka Sibasti, kag manan kang tanan nga tana ang in charge sa health sector diyan sa Sibasti. Municipal Health gani. No? Kag kung kilalam lang bantay, natural mga kabyanan, kagura man ti COVID virus si doktor, is makakuon ka nga tawaan ta kang time na hindi ta na madelay. Una-una kung ikaw doktor, mga kabyanan, gina-count rang importante, no? Sura pag nikmaan si Gaspar, Ricoperto kung ano istorya ni doktor, kung pwede tanagagi, base may nadalian nga mga emerensya, iti tanam lang dyan rin na pwede magtatap kang problema sa Sibasti. Ura man ti ibang authorized, si Gaspar, hindi mo man tanadya masrigan, bakan matnet doktor. Kontraktor na si Gaspar dyan, garing ay, ura na garing ginapison to sa iligri, ang kontrata na lang tada. Ha? Yun pagi, bangad kilala katanod si doktor. Kung pagabanwa, kung ikaw municipal health officer, kung ako na, mag-agi gani ang mga municipal health officer sa mga bagay hindi pwede agyan kiba. Pagyan nyo, ako ma-advise. Ha? Bangad, they are considered as very important person in the municipality. No? In that municipality or in the municipality. They are considered as very important person sa kadya pa nga time kang pandemya. Oh. Kag una-una, antes kin paagi kang kung kin paagi man kang mga tanod kang poblasyon. They are knowledgeable enough. Nga si doktor, mga kabyanan, babainhon, it plays a very important and vital role sa munisipalidad kang Sibasti. No? Espera ka mga gayon dyan, ginabumbahan tamas doktor babainhon, pero kanya dayawon. He is playing a very vital role in Sibasti as municipal health officer at this time of pandemic. No? Mga kabyanan, tikon ikaw tanod, knowledgeable ka mo si doktor, ura marat COVID. Pag yun talang, every minutes, banwa, every seconds, every minute, every hour, accounted ra nga ga-deliver sa ikamaya kasi basti kung pandemya kag health services pagambalan. No? Kinanglan pananda magbual ka pasisaw. Haiti, nagkuhon si Gaspar na istrikto, muknakan din yung nitakab pag yan. Siguro, gasunod na si Gaspar, sa saktora gasunod na. Garing toy, hindi mo tana pwede makompare ko galingan mo sa kay doktor. Una-una, doktor tanari Imo doktor ka dyan sa Banwa kas Bastiao. Doktor ka, wow. Kag nag-play kang kag very important role every seconds, every minute dyan sa Bastiao, sa nagamasakit. Ura, ikaw timo ka panakit ganik tao. Hindi mo pagparyasan ang imo existence sa kay doktor babainhon kung ginapa agi man tana with urgency sa sangkat checkpoint kang tanod dyan sa poblasyon. Because kuon ko, may vital role tanang nga gina-play si doktor babainhon nga wara tanak nimo. Imo kontraktor timo dyan kang tanan nga project kabata mo sa Sibasti. Garing lang nga kontrata timo ura mo na pison to ang mga konkreting mo to sa ligrito
Hindi matuigan niya, ubos to koros mo. Te, hindi rendrak sa way man dyan municipal engineer te, adlak man kunoran mo. Ha? Pero te, okay ta na. Ura lang ring ti may mo ang municipal engineer, wanan mo bunggo kas pader. Kasi saan nyo itong project ni Gaspar. Puro gid. Ay, maana. Iba, tatnaon na. Sa atang pagbalagan, dugangan, terman niya karon na. Mga kabiyanan sa palatuntunan sa bat sa likod komisyon. Ako niya si Roming Antonio. Pasalamat yun sa inyo ba mga pagpamati. Ang pinakabago, ang epektibo. Ura pa ko gani ka. End. Salamat yun sa inyo ba mga pagpamati. Miad gid. Nga aga. Ano dyan na yung chat dyan ni Mayor Bibong? Only God knows the colors of my life. I entrust to Him which colors shall use to print my destiny and what colors shall choose to glorify Him and serve His people. Na, amora mga pilanggat na bermati. Tutok anak mo sa mga bagay na makapaplis sa Ginoo, secondary lang ka kanyang pasitwasyon rather than sa mga bagay nga makaplis sa taho. Pero ako barong pati nga kung anong bagay nga mahimo mo makaplis sa taho, ginahimo mo riya para sa Ginoo. Ako si Roming Antonio, pasalamat gid sa inyo nga pagpamati miad gid nga aga probinsya kang Antique.